Manganganak ka na? Manganganak ka na? Manganak ka na dyan. Manganak ka na dyan. Diyan ka na manganak. Halika na. Nagkuha lang ako upuan. Halika na nga. Akyat na dun. Akyat na dun. Akyat na. Akyat, akyat. Akyat dun, akyat. Pasok, pasok. Akyat. Nabantayan kita. Anong gagawin ko? Hindi naman ako manghihilot. Ano ako, doktor? Mga anak ka na dyan. Ano na? Baba, baba. Maupo ka na dun. Sit down, sit down. Upo ka na, upo. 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 Bakit ka pumunta sa akin? Balik ka dun, dali. Balik na dun, dali. Balik na dun. Dali na. Dali na. Dali, dali, dali. Dali, balik dun.
Kailangan bantayan pag nanganak. Ganyan ba? Kailangan bantayan. O, sige na. Balik. Balik! Akit doon. Akit! Akit! Akit doon, akit. Pasok! Ay, naku po! Ay, hanggang ganun lang. Gusto mo i-video kita, mga anak ka. Masakit ang tiyan mo. Pagod na ako. Mga anak ka na. Nalian mo na. Ano na? Ayusin mo. Ginawa mo akong manghihilo ka. Ginawa mo akong midwife Yan ang anak mo na kapak ko na. Naiiri mo na. Yan natin. Tama na. Tama na. Mga anak naman, dami pang arte. Babangon. Wala akong tali ng buhok ko Susunod naman. Akyat. Akyat doon. Akyat. Ay sus, pakapalo ka sa akin.